prostitute is a deep pit, and adultery is a narrow well. So pasabot nga ang kaning mga gingon nila nga mga babae nga mga sa Bisaya nga term, mga burikat sila giingon nga kung magpasangit ka ana, magpatintal ka ana, ang Bible nagingon nga gusto siya ka lawom nga bangag. Pasabot nga pwede gid ka nga masulod didto ug nga masangit ka. Mo na nga giingon nga tungod kay nagpasangit ka, dako jud ka og problema. So it's a deep pit. It's a big problem. Why? Usa sa mga mamahimong hinungdan ana is una imong self satisfaction. Gusto nimo i-enjoy mo ang self niya. Kay bawta nga imong katagbawan is di na siya matapos, no? Di na siya mahuman. Ang imong kaugalingon maparot ka tungod ana imong pagbuhat nga dili maayo, pwede nga magkasakit ka, pwede nga tungod ana buskag ang imong pangandoy, your dreams, goals will ultimately gone because you are not on your focus mo na imong pangandoy. Why? Because na-lure ka, natintal ka. So kung na kay pamilya, maguba imong pamilya. Managingon diya sa Bible, it's a deep pit. Lahom gid siya nga bangag, lahom gid siya nga problema.